ang tambag or tudlo ni Santiago sa atong unang pagbasa mahitungod ni sa atong pagtratar or paghatag og dignidad sa tao. Ang ato jud kunong matngunan nga dili gid ta magpihig-pihig or di ta magpili og tao. Kay common man gud ni natong kinaiya nga mas motahod ta sa tao nga dato niya atong daog-daogon or isalikway or tamayon ang mga kabus. Kamo, kaysa may inyong unahon pagtagad, ang dato o ang kabus? Anong sa inyo lang yung kinabuhi ba? Sa may inyong naandan yun? Kaysa may inyong tahuron, ang kabus o ang dato? Dinhi sa simbahan, maugya po na ang dato, maugya na atong tahuron. Butang gina natog maayong lingkuranan. Niya ang kabos, barog lang diha o mubarog ka. Dito lang mo gawas ana. Pero ang kanang dato pasudla dire butang kay maura ba naiga donate aning atong altar. Ana. Common kay na ni warning nato si Santiago ningon siya magbuhat gani mo ani nakasala kamo. Muna porting daghanang sad-an ron dinhi apil na ning nagmisa. Sad-an apil na mga obispo kay kana mga obispo kusog sa kay namutahod sa mga dato. Labi maugi nagdagko kay tabang sa diocese na mao nay tahurog maayo pero kadtong mga standby kadtong mga matod pa diri nagkagidlay ang gisulob kay way balay di na tahuron na nya kamuron wa mo kasa ko no lingi ako no na imong tupad ing na mutahod kag standby ing na mutahod ka og standby na ing na siya mo respeto kag manuyupay ing na ko no sus kita lahi kita mo na si Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan pagkatao niya ang gigamit niyang matang sa kinabuhi mao ang kinabuhi sa usa ka kabus gyud kaayo unya nanudlo siya ang iya sang gitudlo ingon sad siya bulahan kamong mga kabus mao ra iyang tema paborito kay niyang tema bulahan kamong mga kabus. Matod pa gani sa tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabus. Wa man moingon diri nga sa dangoy-ngoy sa dato. Sa kabus gyud. Kay giingon na lang unta to diri, ang Ginoo nagpatalinghog sa nagdangoy-ngoy. Gi-specify gyud, gisumpayan gyud dangoy-ngoy sa kabus, pero dangoy-ngoy sa dato posibleng dili niya patalinghogan. Kamuron, unsa may inyong ambisyon? Makabos mo o madato? Kay pertira bang daghanan ng ambisyon gyud nga madato? Kay haron ini kadato, tahuro nako sa akong silingan. Kay karon wa gid na sila'y tahod nako. Mao man gid ayo na. Sa una, ingon dayon, sa una nga perti namong pobriha, nga perti gid namo maglabada lang taon tos mama, wa gyud mo tahod namo. Karon nga nakalampos na mig eskwela, nya naka-abroad ng uban, dako na mig balay, kami na tig-donate dito sa among mga silingan. Tahod na sila maayo namo. Muna ang uban aron tahuron magdato. Matod pa ni Santiago diri sa unang pagbasa, kinsa may nagdaog-daog ninyo? Kinsa may nagpabilanggo ninyo? Ang mga dato. Wa may kabos nga mo pabilanggo kay nga naman wa may ika-sustainers kaso, di ba? Og kabos ka ikiha na wa man sa tay kwarta, wa na lay ikiha.
Atuan na lang na, patya na lang nagdiritso dito. Pero mga dato, oy, bugal-bugal ang dato, di ba pick up po din kas pulis, diritso juga nga itong padlak sa prisuhan. Pero ang dato mo'y makasa, na, di mapadlak, oy, o mapadlak man, kadiyo tra kayo, kay mo piyansa man dayon. Sa to pa, dinhis kalibutan di ay, ang Ginoo kuyog kanunay sa mga kabus. Mauna nga si Jesus atong ebanghelyo ingon din siya, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Naglibog sila, libog daghan kay gisulti. Yan ingon dayon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, kamo kinsa man ko? Siya, ikaw ang Mesiyas, ikaw ang manluluwas. Nganong nakailaman ang iyang mga tinun-an niya, labi na gid si Pedro, tungod kay sila mga kabus. Namiya sila sa ilang mga bahandi or sa ilang ginagmay nga panginabuhi. Totally gibiyaan gid nila nya ni sunod sila ni Jesus. Ang atong mga santos bisag kinsang santuha nga atong giisa diha sa gikanonize nato aron mabutang nato sa ato mga altars, tanan gyud pulos gyud ni sila mihigugma og mipuyo sa kinabuhi sa kakabos. Pero maglibog ko nganong ng mga kuan karon Katoliko, apil naming mga pari, ganahan man jud kay daghag kwarta, di ba? Ngano ka nga ngato untang gipang-isa diha sa altar, pulos-pulos panunta na ang mga kabos. Ug naa may mga dato ana sama nila ni St. Francis of Assisi, kana sila St. Ambrose, St. Augustine, unsa pa nang uban diha. Gipang-isa na to sa altar, San Roque, mga dato man nagpamilya pero ila man gipamiyaan. Pero kita purtigyong paningkamot aron arang-arang. Kamoron unsa inyong paningkamutan? Marang-arang o mahimong kabos? O gusto mong mahimong kabos, tagaan ta mo pamaagi, pamalit mog slot. Oh, ngano mang nanindot ning atong simbahan, nanindot na human to natong kapilinya sa mga taong dunay kasing-kasing nga kakabos. Kaya kani man mga taong nga nahigugmas kakabos, basta naa nay kwarta sila, ipaambit din na nila. Pero kung ang imo ganing kasing-kasing, ambisyon kang madato, ug naa kay kwarta, tigumo na nimo, tigumon, kay imo man padaghanon. Muna, wa makatabang nato, kadtong mga ambisyoso nga mahimong dato. Kinsa may nakatabang nato aron nakatukod ta ng kapilinya di Fatima nga nigastog mga 35 million. Kinsa may nakatabang ana, ang mga taong dunay kasing-kasing sa kakabos, kana bang igtan-aw nila nga naay panginahanglan ang dako nga katilingban sa magsimbahan, hatag dayon na sila. Di na sila maghuna-huna kaayo og unsay ilang dangatan. Basta ang importante kay bawo sila nga nakighiusa sila sa dako nga simbahan. Mao na nakahatag nato karon. Nakaron unsa maning kabos? Kinsa maning kabos? Dunay mga tulo ka descriptions para sa kabos. Una, naglisod sa panginabuhi. Kanang way kwarta ba? Mo nay kabos. Ang sunod, nanginahanglan og kalipay og kalinaw. Mao sa na sila'y kabos. Kana bang nanginahanglan og kalipay og kalinaw? Hayman mo nabilong ani, lisod ang kinabuhi or nanginahanglan kalipay og kalinaw? Nga mo, all of the above. Naman sa uban, porting daghanag kwarta pero way kalipay, way kalinaw. Nasa uban nga, wa pagyoy kwarta, wa pagyoy kalipay, wa pagyoy kalinaw. Nya dayon ang ikatulo, nanginahanglan og kaluwasan kanang mga makasasala. Kabos gihapon na sila. Mga makasasala ba? Tingali, mura na sila malipayon, malinawon sila, perti pag yung kwarta,
pero ang kalag padong nasa impyerno. Hayman mo ani nabilong, aning mga kabusa karon. Wa mo nabilong ani. Nya kinsa man ang kabus na mahimong manluluwas, ang kabus nga mahimong manluluwas kanang nahigugma sa pagkaway kwarta. Mo nay makaluwas. Kana bang tao nga nahigugma sa kakabus? Ikaduha, kanang mga tao nga nahigugma sa kalinaw. Kana bang kalinaw mo ilang higugmaon? Dili magsigig pangita o kalipay, kung dili kalinaw. Nya nahigugma sa pag-antos. Mo na sila'y makaluwas. Nya dayon ang ikatulo, kanang nahigugma sa mga makasasala. Maunay mga kabos na makaluwas. Nya, unsa man mo ron? Manluluwas o luwasonon? Gusto mo mahimong manluluwas? Panghatag mo kalinaw, kalipay. Ana, higugmaa ang mga makasasala, ay sige higsaway, ayaw tamaya. Muna si Jesus, nahigugma mas mga makasasala, matod pa niya, inigadto ron akos mga makasasala, kadtong mga parisiyo, kadtong mga leader, kadtong mga pari, ila jud kong patyon. Pero nahigugma man ko nila, musugot ra kog patyon. Muna naingos Kristo, ang labing dakong gugma nga atong ikahatag, mao gyud ang pagpakamatay para sa atong gihigugma. Uy, gibunlot siya ni Pedro. Si Pedro, gibunlot siya. Ingon, Lord, ay pagsig-istorya na, di ko gustong mamatay ka. Na, gilingi siyang Jesus sa pahawa, Satanas. Kanang nahigugmas mga makasasala, maunay gipuy-an o Ginoo. Kanang maglagot og makasasala, Satanas na siya. Sige be, lingian na yung tupad be. Ingnaon sa man ka, gipuy-an ka Ginoo o gipuy-an ka giyawa. Kung ikaw, kita hadlok ra ba kay tagpuy agyawa? Hadlok ta, pero dali kita msuko sa mga makasasala. Diwa na, kana manggong yawa, iya kang himuon nga makasasala. Mo ginayuna niyang buhaton, tintalon kaniya aron makasala. Nya kung nakasala na ka, natintal na kaniya, kadto sang wap ang makasala, iya kang gamiton nga instrumento aron mutakod ang imong sala ngadto niya, aron makasud sad siya didto. Nanglitan ang bana. Ang bana ba? Dali kayong maibog ang mga mugbog short diha. Atin talon dayon na sa kani-ganing kuan, aning yawa. Makarelasyon ginaog katong mugbog short, katong na mga gisi-gisi ba? Karon nakarelasyon naman siya, gamito na siyawa, haron ang asawa nga nagbinuutan, ang asawa nga kanang gatinarong, mayawaan sad. Ngayon sa may mahitabo, masakpan sa asawa nga naa di siya'y kabit-kabit. Or kabit. Ikaw nga asawa nga nakasakop sa imong bana nga giyawaan, pinaagi anang sala sa kalaway, sala sa kaulag. Unsa man magpatakod ka? Gusto sa kang mayawaan? Ngayon sa may imong buhaton. Aron di sa kamayawaan. Simple kayo. Higugmaa ang imong bana, apil ng iyang kabit. Higugmaa ang makasasala. Kay kung maglagot kanila, bisag usa lang nila imong kalagutan, suday nang yawa nimo. Muna si Jesus, ginganlan niya si Pedro og Satanas. Nga naman, si Pedro, di man mosugot nga naay mo patay ni Jesus. Sa ato pa maglagot siya sa mo patay ni Jesus. Giyawaan na siya. Sa iya palang huna-huna daan, giyawaan na. Kakuha mo? Na. Daghan kayo na itong yawaan. Pananglitan ron, masakpan sa pari, nagkikuha ang kulikta sa sakristan.
Ang sa may istorya sa pari, simbako lang ba? Pero buutan man yun ato mga sakristan din eh. Pero simbako lang ba? Masakpan sa pari, nagikuha day sakristan ang kwarta. Di ko maglagot, oy. Ang sao mo na ko? Taktakon. Kanang ko ano na ba nga? Dong, pahuway lang sa serbisyo dong. Kay, murag anhi magkadinhi mayawaan. Ana, do, di ba? Ana, suspinso sa ba? Kay, wa man mi relasyon nga angayan akong i-maintain. Pero kung banag asawa, masakpan sa bana nga ang iyang asawa, nangawat siyang kwarta, kung sa may buhaton sa bana, ang magsuspinsohon niya, nga tupad ba na niya higda? Ang sa may isulti, may ngoragid ang bana, ako mang nasakpan nga nanguha ka sa akong kwarta dire, pila kay kuwang diha, ay akong punan. Ay, luoy kay ko nimo ako kang asawa niya nanguha na noon niya may masang asawa nga di ko manguha nga wa na ko'y budget diri para luto sa ato niya ikaw di man sa kamuhatag palingog-lingog ba lang ka may nga rin ang bana sorry kayo ha mura man kog na indiferente nimo magako sa sila balik di ba nindot kayo niya yun ang buhaton sige patakod gimugyawa muna si Jesus nahimo siyang manluluwas kay wa gid siya matakdig yawa nganuman ang kakabus iyang gihigugma ang pag-antos og kalipay o kalinaw iyang gihigugma ang mga makasasala iyang gihigugma luwas gid tanan mao na mudangoy-ngoy gani na si Jesus ang tuo sa luha ni Jesus ug ni Maria makatandog yun sa kasing-kasing sa Ginoo. Pero ang atong dangoy-ngoy, mga buangon mga tanan, maglisod og abot dito. Di ba? Naman gani na ikanta gosos, unsa to nga gosos? Ang tingog sa mga makasasala, dili maabot sa langit. San Roque ba na nga gosos? Awa mo kadungog na. Nasa una ko magduyog-duyog kung kapilya na mo na. Sa langit makuli nga mo abot ang tingog sa mga makasasala. Wala nun kong tingog da. Kusog mo kanta ni akong iyaan, Nini Dulce. Ano akong maguwang diya. Kadungog mi ano yan, as kapilya. Mo man to'y tiglid sa kantas kapilya. Ambot ka mo din hing tigusos. Na mo ano pangamuyo din. Tubag akong maguwang. Kana mo kanta mo sana sila tos kapilya, sila mama, makinomdom lang ko. Anak kami igo ra maming muduyog, di mami maminaw sa kanta. Duyog. Inighuman dayon nilag kanta niya, mga orasyon niya, taas mo kinabasahon. Gawas dayon, nigarilyo nga to gawas. Magtabi, inigapit sa mga moyo kita karon manluhod kita tagsa-tag sa karon daga na sa nga to, duyog na sa mga buangon kay ni mga manunuyog. Pero nasa ibuutan, ginagmay. Muna, ang tingog sa mga kasasala, di kaabot ngadto sa langit. Pero, ang nahigugmas mga makasasala, kung mauna na'y mudangoy-ngoy, abot ginas langit. Muna, kung ang imong bana nakasala, higugmaa, niya, hilak. Haron ang imong hilak, muabot sa langit. Usbon day nas Ginoo ang kasing-kasing sa imong bana. Pero mga 30 katuig, una na niya usbon. Kay dugay baya pag-usab aning kasing-kasing. Dugay muna hilak lang so sa 30 katuig. Ini manindog na ta.